Adlong Birnes na pod mga kasuway. Paspas kaadyo ang pagtujok sa kalibutan. Mao pay pagbangon na balik-balik ang panahon. Wa mo kabantay? Trabaho, uli, tulog, kaon, trabaho na pod. Uli, tulog, kaon. Hantod ta matiguang ini mga kasuway. Paspas kaadyo ang pagtujok sa panahon. Mao ni nga ang kinabuhi kahibulungan kaadyo. Kahibulungan. Muni nga na ako'y i-share sa inyo upat ka butang mga kasoy. Importante ka dyan yung upat ka butang. Wa ko sa posisyon nga mo share ini. Tigbak posisyahin na niya ang kalimutaw ng hingitom ha. Kay na-allergy ko sa kinini ang nukos. Nga nahong ikaw nga biye. Ang gisigo pag-ata, tigbag tapok naman naman niya ang kalimutaw. Ba't ini mga kasoy padadyon ta? Kato ang gingon nga upat ka butang nga ang i-share ninyo. Wa ako sa posisyon nga mo share pero galing makatabang ba. Importante ka dyan eh. Una, ang kwarta din sa kalibutan. Di na makapalit sa kalipay. Muna timanin ninyo. Pero hinuktok eh. Kay murag hayahay mo tungtong ta itong fortuner. Kaysa mo tungtong ka itong kabaw. Munjay kaduha mga kasoy. Move on. Ayaw pagdumot. Kung kinsa to inyong nakaaway, kalimte. Ayaw jud pagdumot. Pero adyo kalimte lang pangan. Timan ay kalingaway. Kanunay lang pangan. Ikaduha ay katulo mga kasoy. Ayaw pagduha-duha o tabang o tawo. Labi na itong gapait o nakalisod gazot. Kay puhon, kung magpait na sila, bubalik ragyapon na sila ninyo. Last mga kasoy, ang ilimnong makahubog o kining alkohol, dili na mo tambal sa inyo ang problema. Ha? Timan inyo na. Ang alkohol dili tambal sa problema. Samot na di tambal tong gatas. Saludo sa harap ng bandila, Kastila, kabang umaalipin sa alila, sinakop ng puti ang mga kayumangge.